Subay sa mga balita ang labaw sa probe team sa Cebu City. Nagtuo nga may kalabigitan yun sa ilang clearing operation sa Barangay Tijero. Ang pagpamusil siyang sakop kagahapon sa hapon. Kinahiman sila matod pa makarawatog pagpanghulga. Dihang mupatuma na unta sila sa demolition. Mabalik si Nico Sereno sa report. Karong si Manahagi trabaho sa probe ang pag-clear sa bahin sa sitio Silangan sa may Arellano Boulevard, sakop sa Tejero. Giimplementar nila ang kamanduan aron mahawan ang dapit ug mabalik ang sidewalk niini. May 89 ka mga structures nga extension sa mga balay sa dapit ang apektado sa clearing apan unom pa ka mga balay ang nahawan nila. Mato ni Raquel Arce, hepe sa probe, vocal ang residente sa dapit sa pagbahad sa ilang team dihang miadto sila. Vocally, gisulti na through megaphone nga kung ipadayon na mo ang clearing operation, naagyod sila kuhaon sa among team. So, kana siya nga kuan punto maoy among gikuhaan. Siguro nakainganyo, nakamotivate, nakakuan sa mga nakadungog nga mualsa. Nagtuo si Arce, si kadungog ang dali nga na trace ug nasundan kaysa susamang barangay Raman kini nagpuyo. Apan bisan sa nahitabo, matud sa probe, di kini makapugong sa ilang pagtuman sa trabaho. Gani karong Lunes, iimplementar na sa probe ang clearing operations sa dapit. Mo-request lang sila ug dugang pulis atul sa implementasyon. Wala mi angay nga ikonsensya gani, wala mi angay sakto nga diplomasya, sakto nga series of notices ang atong gipadangat. Gani, nanay order sa korte nga gidinay ang ilang injunction, gidinay ang ilang TRO. Mauna nga nabalik na maong ang maong issue. Sa pagkakaron, anaa pa sa pribadong tambalanan nagpaalim si kadungog. Hapit usa ka tuig na siyang nagtrabaho sa ahensya, isip team leader. Apan ang abogado sa mga residente sa sitio Silangan nakakwestiyon sa aligasyon ni Arce kabahin sa nagpaluyo sa pagpamusil. Gihimakak niya nga iyang mga kliyente ang responsable. Kahinumduman, may legal battle na ang syudad ug mga residente nunot sa issue. Wala po'y rason, walay rason nga mo threat me kay ang kaso na nas korte and we have great respect for the court. In fact, mitpili gyud mi nga moadto mi korte unfair and kanabitong wa magoy rason nganong I mean tanawa karon nga gipusil siya. Nadao tinuon mi kay kami mo gipasinganlan pero nakadungog yun mostly ang tanang miyembro sa team. Siguro just to intimidate mo, siguro to iyaha, pero he will I hope ma-hold in questioning siya ana kay bisan pag intimidate to iyaha man ang gisulti on megaphone. Uban ni Rod Prado, Nico Sereno, Balitang Bisdak.